Pasado alas 9 kagabi, Abril 7, 2025, giharang sa mga pulis ang duha ka kotse atol sa gipahigayong anti-carnapping checkpoint operation sa National Highway Barangay Sadaan, Midsayap, Cotabato. Sumala sa kapulisan nga ang nagconvoy nga kotse nakalapas sa Presidential Decree 96 nga nagbawal sa paggamit og sirens, whistles ug uban pang susamang devices. Dihang giablihan ang bintana sa duha ka sakyanan, nasiplatan sa mga pulis ang duha ka armas sa duha ka pasahero nga anaa sa backseat sa sakyanan. Ang atuang HPJs nakandak og anti-carnapping checkpoint operation dito sa akong area. Actually, itawag sila nga may naharang just because i-implement nila ang atong bawal kung mga blinker goods sa mga private vehicle, mga unmanned vehicle. So, dito sila na-check kay nganong may blinker ang ilang private vehicle. That's why para po sa ato ang HPG personnel, para nila pag-open sa bintana, nakita sila nga baril ang katong sa back portion, mga escort. So, kaya nato gi-search tong tao nga may ara nga posisyon ng baril po. Gila sa mga pulis ang duha ka pasahero nga sila Tadtugin Mangansakan Abdila, 46 anyos, residente sa barangay Makasindeg, Tugunan, SGA Barm, ug Samsudin Bantas Bantinan, 40 anyos, taga barangay Silik, Pikit, Cotabato. Actually, as per investigation kahapon, they are accordingly, they are BPAT member daw, no? O barangay kapitan nga kauban nila, no? Narecover gikan sa sling bag ni Abdila ang Glock 40 caliber pistol, duha ka magazine ug 37 ka buok nga bala. Samtang nakuha sab gikan sa hawak ni Bantinan ang caliber 45 pistol nga adunay magazine ug napulo ka bala. Apan wala sila makapakita og igong dokumento sa mga armas, partikular ang exemption sa COMELEC. Hinungdan nga gidakop sila sa mga pulis. Adhere, no, the issuances coming from the COMELEC, considering this period is under the COMELEC period po. So we have to abide kung ano po ang mga regulations na ginaka-issue sa atong COMELEC po. Sa kasamtangan, anaa sa kustodiya sa kapulisan ang naharang ng mga sakyanan. Ingon man ang mga dinakpan nga mag-atubang sa mga kasong paglapas sa Republic Act 10591 kung Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, may kalabutan sa gun ban ubos sa COMELEC Resolution No. 11067 ubos sa Omnibus Election Code. Daizan Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.